Oy, kaila ba ka nang gitawag na super ferry? Nakasakay na ba ka ana sa unang panahon? Asa na ang super ferry karon o kinsay nagtukod niini? Kana ang sulod sa tong video karong adlaw. Uy! Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya! Mga ka-Nation, ang super ferry no natukod ni siya atong 1989 under sa usa ka kumpanya. Kana ang WGNA. Kung mayon kag WGNA, tulo ni siya kabuok nga nag-combine. Number 1 kanang W is William, kanang G is Gutong, o kanang A is Aboitiz. Pero sa paglabay sa panahon, ang Gutong ug ang William is gipalit sa Aboitiz. Og na-create kanang gitawag na CAGLI or CAGLI. So kumingon kag CAGLI, but pasabot ana is Carlos A. Gutong Lines. O katong kang William is nag-focus na lang sa kanang gitawag na logistic, warehouse and courier business. So paglabay sa panahon, nibalhin na pod kini gitawag na super ferry. Kay kato ilang kumpanya nga CAGLI is gipalit na pod sa kanang gitawag na Negros Navigation. Sa paglabay sa panahon, gipalit na pod sa Chinese government. So ang kaagi sa super ferry mga ka-Nation is grabe kataas no, nagbalhin-balhin ni siya o kanang gitawag na mother company. Lahi-lahi nga kumpanya ang nagbitbit, nagdala, nagmanage ang gitawag na super ferry. Ang super ferry mga ka-Nation is nagcompose ni siya og 18 ka mga barko, mga dagko nga barko. Sugod sa Super Ferry 1, Super Ferry 2, Super Ferry 3, Super Ferry 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Super Ferry 14, 15, 16, 17, 18, ug Super Ferry 20 and 21. So mao na siya ang mga number sa mga Super Ferry. Kung inyong napansin mga ka-Nation, wala yung Super Ferry 4, wala po yung Super Ferry 13, o wala po yung Super Ferry 19. Ang mga ferries po, kaya sila gitawag na siyam kabuok. Ilang mga cruiser is napulo, then mga cargo vessel is 18 kabuok. So kana siya ang mga barko sa super ferry nga niagi sa mga lain-lain na mga kumpanya. Di ba ko inyong nadumduman is pinakalas is under ang super ferry sa katong Chinese government na kay gibaligya sa Negros Navigation. Paglabay sa mga panahon is gipalit na pod ni sa kanang gitawag na Togo Travel. So kung maingon tag Togo Travel, mao ni siya ang gitawag pod og Togo Sea Solution. So mao na pod ni siya nagdala karon sa super ferry. Ang ilan ang gidala is kanang gitawag nga Togo na, no? Kung makita mo sa mga barko karon kanang pink ug color is nakatatak dito is Togo na. So kaning Togo is natukod din siya atong January 1, 2012. Ug hantod karon nagapadayon na pod sila sa ilang venture sa barko. Ug naghatag pod og serbisyo sa mga tao sa pagtransport sa dagat gikan sa usa ka pier padung sa usa ka pier from Luzon, Visayas ug Mindanao. So kung imo pong makita ron no, kung mosakay kag barko sa Togo is nindot na pod kaayo. Ang uban na nagitawag ng mga elevator, na po yung mga escalator. So pasalamat gyapon ta ani nga kumpanya tungod kay naghatag sila serbisyo sa tua. Kung dili ta makasakay og eroplano padulong sa laing lugar is pwede ta mo sakay sa ilahang mga barko. Sige, kana lang atong video karong adlaw. Unta na moy na Lord bisa gamay lang sa atong video karon. Daghan kay salamat sa pagtan-aw hangtod na pud sa sunod. Bye. Follow for more. Uy! Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya!